الله والحمد لله الله يا الله سبحان الله الله ولا إله إلا الله الله يا الله والله أكبر. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamaghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig ngadto kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw manaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah maana kaning tanan. Mga igsuo, nagpasalamat kitag dako sa Allah subhanahu wa ta'ala nga gitagaan usab kita gigayon sa pagpadayon ni atong programa mahitungod niining mga balaod sa Islam. Ilabi na ang may kalabutan diha sa ibadat. Mga igsuo, ning abot kita sa lain nga pagtulunan mao kanang zakat. Ug dinhi sa zakat mga igsuon atong gitagaan sa milabay ang basihan nga makita nato sa Quran. Basihan nga makita nato sa saysay o hadis. Ug karon mga igsuon atong gisugdan sa pagbatbat ang kabahin sa gitawag na tuog haddi nisab o nisab, kanang kadaghanon o kanang kadaghanon sa kanang tanom o kadaghanon sa hayop o kadaghanon sa salapi nga kung maabot niya na wajib ang gitawag na tuog zakat. Mga igsuon, ning abot kita sa lain nga kabahin niining atong gisgutan nga zakat. Ari kita sa kabahin sa hayop. Nga kining hayop adunay tulo ka mga butang dinhi, mao ang bahin sa kanang karnero, bahin sa baka ug bahin sa camel. Una nga bahin ni mga igsuon kining paghisgutan nato zakat diha sa kahayupan. Una kabahin ini mao ang karnero. Diha sa karnero mga igsuon, ang iyang nisab o ang kadaghanon sa 40 sa 40 ka karnero, usa ka karnero ang zakat. Mo kana mga igsuon. Kung 40 maabot na gani ang imong kadaghanon sa karnero, usa ka karnero ang zakat. Kung moabot ang kadaghanon sa usagatos ug 21 ka karnero, ang iyang zakat mga igsuon, 2 ka karnero. Kung moabot og 201 ug usa ka karnero, ang iyang zakat 3 ka karnero. Kung moabot ang karnero og 3 ka gatos ug usa, ang iyang zakat niya na mga igsuon 4 ka karnero. Kung moabot og 4 ka gatos, sa matag usa ka gatos, kay ning abot ang atong daghan na kayo panalangin sa Ginoo. Kung moabot og 4 ka gatos ka karnero, sa matag usa ka gatos, usa ka karnero ang zakat. Mo kanay kabahin sa karnero mga igsoon. Karon, dugang sa pagpatinaw nini, kabahin nining karnero. Kung ang karnero, ang iyang kadaghanon, ning abot lamang sa usagatos o 15. Usagatos o 15 ka karnero. Ang imong bayranan sa zakat, katurang sa ubos. Ibutang nato ning abot og kanang 40
ug katong nahabilin dili kamo hatag og zakat. Mo man akong ibutan nato nga ningabot ang imong karnero og usa gatos o 15. Katong ubos niya na maura ang imong tagaan sa zakat. Mo ka kabahin nga atong ipatina og dugang kabahin nining sa karnero. Nangyo na to ka mga igsuon ngayong nasabtan kining zakat kabahin sa karnero. Ari kita karon kabahin nining hayop nga zakat sa hayop nga diha sa baka. Dinhi sa baka mga igsuon, unsa ang iyang zakat niini? Unsa iyang kadaghanon? Unisab niya ini. Diha sa baka, kung moabot og 30 ka baka o 30 ka ulo, 30 ka baka, ang iyang kuan ni mga igsuon, ang iyang zakat ini usapod. Usapod ka ulo. Kibali mga igsuon, kung niabot og 30 ka baka, usa ka baka pud ang iyang zakat nga usa ka baka nga nati nga sobra sa usa ka tuig ug wala pud maabot og 2 ka tuig. Hapit na siya nga mosulod sa 2 ka tuig. Mo kanay una. Kung moabot ang baka og kanang 40 ka baka, kung moabot og 40 ka baka, ang imong zakat sa 40 ka baka kanang usa ka nati nga moedad og 3 ka tuig na. Kung 40 ka baka nga niabot, ang imong zakat sa 40 ka baka usa ka nati nga baka nga 3 ka tuig. Mo kana mga igsoon. Ari kita sa lain, dugang ni mga igsoon. Kung gitagaan kita og panalangin sa Ginoo, ningabot og 60 ka baka. Dini kung naabot og 60 ka baka mga igsuon, duha ka nati nga baka nga ang ilang panuigon, usa ka tuig. Duha ka baka kung abot 60, duha ka baka o ang ilang edad usa ka tuig ang kada usa. Kay duha man ka 60 man ka baka. Kung mahitabo ana ang imong zakat, duha ka nati nga baka nga tag duha ka tuig. Ang ilang panuigon usa ka tuig. Ari kita sa pataas. Kung gitagaan kita panalangin sa Ginoo, ningabot og sobra ka 60. Sobra sa 60 ang atong baka. Uy, alhamdulillah, hindi daghan. Sobra ka 60. Dini mga igsuon, adunay duha pa ka pamaagi ang pag-ihap sa zakat. Kung diha sa 30, sa 30 ka baka, nga usa ka nati, nga ang iyang panuigon, 2 ka tuig. Kung ari kita sa lain nga pamaagi, nga kung 40 ka baka, ang iyang zakat, usa ka baka, nga ang iyang panuigon, 3 ka tuig. Mo kana mga igsoon. Kung sobra ang atong panalangin, niabot kita og sobra ka 60. Mo to ang pamaagi mga igsoon sa pag-ihap. Kung sobra sa 60, 2 ka pamaagi. Kung adto ka sa 30, mo ka to. Usa ka baka ngang iyang panuigon, 2 ka tuig. O kung dili kita sa 40 ka baka, nga mohatag kita og zakat, nga usa ka baka ngang iyang panuigon, 3 ka tuig. Mga igsuon dugang nga pagpatinaw kabahin nining gitawag ng haddi nisab kadaghanon sa baka nga atong gipatinaw diri nga adunay 2 ka pamaagi sa pag-ihap sa baka. Naay diri ka sa 30 ka baka, kung na kay 30 ka mga baka nga panalangin gihatag si mua, og aduna kay 40 ka mga baka. Og mga igsuon kay duha man ka pamaagi, diha sa atong pag-ihap, tan-aw nato asa ang kanang makahatag taog kanang zakat nga daghan. Tan-aw nato ang pag-ihap nga kung naatay mabilin, ang gipasabot diri mga igsoon nga naatay baka nga mabilin nga ubos sa siyam ka mga baka.
Mamana nga inigihap na to, atong banabanaon, nga kung mugamit ta sa 30 ka mga baka, nga pamaagi, nga paghataw og zakat, maingunan niya ang resulta niya, ug mugamit kita sa pamaagi nga 40 ka baka, nga ingunani po ang resulta niya, basta nga ang nahabilin nato, dili siya kanang siyam ka mga baka. Kinan ubos pa ni ana. Mo nay gipatinaw diri mga igsuon nga atong mabiling nga baka kung naatay daghan man ugali nga baka ba nga sa pagpamaagi nato sa pag-ihap sa kadaghanon sa iyang nisab kinahanglan gamay dili mabut og siyam kinahanglan ubos pa sa siyam ang mahitabo. Pero mga igsuon ari kita sa usa sa hayop o kahayupan nga atong giingon diri mo kanang kabahin sa kamelyo. Dini mga igsuon sa camel o kamilyo ba, naa po siya'y kadaghanon, naa siya'y nisab. Una, nga kadaghanon, kung atong kamilyo, kay sa ato ang, diri sa Pilipinas, wala man tay kamilyo. Pero ato lang ng tagaan o pagtagad, aron na tay dugang kinaadman, kung naay kamilyo, una nga nisab, kadaghanon sa kamilyo, kung naay 5 ka kamilyo, usa ka karnero. Kung naa kitay 10 ka kamilyo, ang mahitabo duha pod siya ka kanang karnero. Ug dugang niya na mga igsuon, kung maabot og 15 ka kamilyo, 15 ka kamilyo, tulupod ka karnero. Kung maabot og 20 ka kamilyo, upat pod ka karnero. Kung maabot og 25 ka kamilyo, 5 pod ka karnero. Kung maabot og 26 ka kamilyo, camel, ang atong paghatag niini usa ka kamilyo nga ang iyang panuigon 3 ka tuig. 2 ka tuig di mga igsuon. Kung 26, usa ka kamilyo nga ang iyang panuigon 2 ka tuig. Kung moabot ta og 36 ka kamilyo, mohatag kita og usa ka kamilyo nga ang iyang panuigon 3 ka tuig. Kung moabot kita sa 46 ka kamilyo, mohatag kita og usa ka kamilyo nga ang iyang panuigon 4 ka tuig. Kung moabot kita sa 61 ka kamilyo, mohatag kita og kanang mohatag kita og 61 ka kamilyo, mohatag kita og usa ka kanang kamilyo nga ang iyang panuigon 5 ka tuig. Kung moabot sa kanang 76 o 76 ka kamilyo, mohatag kita og 2 ka kamilyo nga ang panuigon niya mga igsuon 3 ka tuig. Ug moabot og 91 ka kamilyo, mohatag kita og 2 ka kamilyo ug ang iyang panuigon 4 ka tuig. Ug kung moabot ang kamilyo og usa ka gatos og 21, daghan ang panalangin, usa ka gatos og 21 ka kamilyo, ginaingon diri sa matag 40 ka kamilyo, mohatag kita og usa ka kamilyo nga ang iyang panuigon 3 ka tuig. Mao kadto ang kinatibuk-an bahin sa hayop mga igsuon. Atong gipatinaw na ang kabahin sa karnero, atong gipatinaw ang kabahin sa kining kanang baka, ug atong gipatinaw na usab ang kabahin sa kamilyo o camel ang iyang nisab. Kung mabot niya na mga igsuon mo to ang iyang zakat. Ari kita kabahin sa gitawag na tug kanang haddi nisab diha sa kanang salapi, ilabi na sa bulawan, o gitawag na tug bulawan kanang gold, kanang ikaduha kanang bahin sa pilak, silver. Diha sa bulawan mga igsuon, 15
15 miskal o 15 ka miskal. Kining miskal mga igsuon nga duulan kini sa 5 ka gramo o 4.68 4.68 gramo ang usa ka miskal. Mao man na nga mga igsuon kung naay bulawan gold 15 ka miskal nga maabot diha ang iyang 70.6 gramo siya, ana pa ang zakat. Balik ko na ito mga igsuon, ang 15 ka miskal, kung mubahin ta sa usa ka miskal, 4.6. I-times na ito na, mabutog 70.2 gramos. Ana pa mo hatag og bahin sa zakat. Og diha sa pilak, o kanang gitawag silver, aduna siya'y 105 miskal. 105 miskal, ang iyang katumbas sa gramos, muni, 491.4. Upat kagatos ug 91.4 gramos. Kumabot diha mga igsuon, kining bahin sa pilak o silver, anha pa mo kanang mo kuanog zakat. Tataw na kay mga igsuon, no? Kining kabahin sa salapi, kining sa bulawan, 15 ka miskal, 70.2 gramos, og diha sa kining sa pilak, silver, nga 105 miskal, ang iyang katumbas ni ini kung gramos, upat kagatos, og 1.4 gramos. Kumabot diya mga igsoon, ana pa mo himuog zakat. Ang zakat niya mga igsoon, sa itong ginaingon na, nga usa sa 40. Kibali, gamay ra kay mga igsoon. Kumabot niya nga kanang ang iyang haddi ni sab, usa sa 40. Nga bahin, mo kana ang zakat nining gisgutan nato kining bulawan o kining pilak. Mga igsoon, ningon ako ng sabtan, ang atong pagpatinaw, kabahin nining pagpahayag nato, nining zakat sa kining sa tanaman, mga tanom, zakat nining diya sa mga hayop, o zakat nining sa salapi, sa bulawan, o sa pilak. O mga igsoon tungod kay wala na may oras o gigayon, may nang alagad sa pag-ingon, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, ug panalangin sa Allah, maana kaniyong tanan. Dagang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.